Malipayong buntag mga kapaglaom. Nining adlaw kita na usab magatuon sa atong morning devotional Mayo 27 nga giuluhan og ang hulad sa langit. Ug ang atong teksto niining atoang pagtuon makita sa Hebrehanon chapter 8 verse 5. Tan-awa biya nga ang tanang pagahimuon mo nga mahisubay sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Naghatag ang Ginoo og usa ka importante nga leksyon ngadto sa iyang katawhan sa tanang katuigan, sama sa iyang paghatag kang Moises ug pahimangno bahin sa pagtukod sa tabernakulo. Niana nga kabuluhaton, iyang gikinahanglan ang pagkahingpit sa matag detalye, sa nagdugang nga kadautan sa kalibutan ug ang mga pagtulun-an sa dautan nagdugang paglambo ug gidawat sa halapad nga kadaghanon. Ang mga pagtulun-an ni Kristo kinahanglan magbarog sumala sa makita sa mga kinabuhi sa nakabig nga mga lalaki ug mga babayi. Sa tanang dawaton sa Kristohanon kinahanglan matagik sa panghuna-huna ang dayon nga kinabuhi. Kung buhaton ang pagpanguma o mekanikal sa kinaiyahan niini, kinahanglan mahisubay gihapon sumala sa langitnong sumbanan. Pinaagi sa grasya ni Kristo ang matag usa ka sangkap gihimo alang sa paghingpit sa mga kinaiya sama kang Kristo ug mapasidunggan ang Dios kun ang iyang katawhan sa tanan nila nga sosyal ug negosyo nga mga kasabutan mopadayag sa langitnong mga prinsipyo. Gikinahanglan sa Ginoo ang katarong sa labing gagmay ug labing dagko nga mga butang. Ang madawat ingon nga katapusang mga sakop sa langitnong sawang mao ang mga lalaki ug mga babayi. Kinsa sa dinhi pa sila sa yuta nagtuman sa kabubuton sa Ginoo sa matag usa ka butang nga nagtinguha sa pagbutang sa langitnong hulad sa iyang yutanong mga buluhaton. Aron ang yutanong tabernakulo magrepresentar sa langitnon, kinahanglan hingpit kini sa tanang bahin. Ug kinahanglan nga bisan sa kinagamian nga detalye mahisama sa sumbanan sa mga langitnon. Mao man usab sa mga kinaiya niadto sa katapusan madawat sa pagtan-aw sa langit. Mianhi ang anak sa Dios dinhi sa yuta aron nga diha kaniya ang mga lalaki ug mga babayi makarepresentar sa hingpit nga mga kinaiya nga mao lamang ang madawat sa Dios. Pinaagi sa grasya ni Kristo, gihatag ang tanang gikinahanglan alang sa kaluwasan sa tawhanong pamilya. Mahimo sa matag usa ka kasabutan niadtong nag-angkon nga mga Kristohanon nga maputli sama sa mga binuhatan ni Kristo. Ug ang tawo nga modawat sa mga hiya sa kinaiya ni Kristo ug magkinabuhi sa mga mereto sa iyang kinabuhi ingon kabililhon sa mata sa Dios, sama sa iyang kaugalingong pinalangga nga anak. Magampo ta mga kapaglaom. Father God in heaven, instill in us reverence and faithfulness to honor your divine instructions faithfully. Amen.